Hi guys, mayong udto. Aduna ko'y ipakita kanyo guys. Kining lamian nga prutas guys nga puno sa protein ug minerals. Kining prutas guys nga atong makita karon. Muna prutas guys nga atong makita karon. Muna prutas guys nga gingalan og tambis. Kining tambis guys makayo ni sa atong kalawasan o puno ni sa vitamins guys. Maka himsog ni sa atong kalawasan guys ning maong tambis nga kuan guys, pula. Muni tambis guys nga Bisaya, makita ni sa kuan guys ning karing mga kabukiran kining maong tambis nga Bisaya. Salamat guys sa pagtanaw ninyo sa akong videos, ug ayaw mo kalimot guys sa pagsuporta sa akong channel Jigaro TV, ug sa pag-like, subscribe ug daghan pa mong videos nga inyong matanawan. Salamat guys, thank you.